Sa ngalan sa manog sana kong sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasyas tong Ginoong Jesucristo ang gugma sa Dios, mapanagiusa sa Espiritu Santo mana kaninyo. Mga igsuon, maghinulsol kita sa itong mga sala, aron maandam kita lang sa pagsaulog ni ning Santos nga Misa. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon nga nakalapas at hug dako iyamot, sa huna-huna sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kaya akong sala, akong sala, akong dakong sala. Busa nang amuya ko kan Santa Maria kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga aton Dios. Kaluwin kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasaydun sa atong mga sala, dalon kita niya ngadto sa kinabuhing dayo. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. O kanalig sa iyang mga tao, inisayuta, inoon Dios, langit ng hari.
kita. O Diyos na makinadmanon ug mahigugmaon, tinugdan sa tanang kaayo, ipadalangi mong Espiritu, aron pagtudlo ka namo sa imong kamaturan, ugaga ka nga mong mga buhat, diya sa imong dalan sa kadaig. Kiniyamong gipangayo, pinagisa mong Ginoo Kristo imong anak, nga buyog hari ban kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa basahon sa Genesis. Apan ang lalaki gitawag sa Ginoong Diyos, "Hain ka ba?" Ang lalaki mitubag, "Nadungog ko ang imong paglakaw sa tanaman, ug giabot ako og kahadlok, ug mitago ako kay hubo man ako." "Kinsa nagsulti kanimo nga hubo ka?" Nangutana ang Diyos. "Mikaon ka ba sa bunga sa kahoy nga gidili ko kanimo?" Ang lalaki mitubag, "Ang babae nga gihatag mo kanako, mao'y naghatag kanako sa bunga sa maong kahoy ug mikaon ako niini." Ang Ginoong Diyos nangutana sa babae, "Nganong gibuhat mo man kini?" Ang babae mitubag, "Gilansisan ako sa bitin, busa mikaon ako niini." Ug ang Ginoong Diyos mingon sa bitin, "Tungod nini silutan ka, ikaw lamang sa tanang mananap ang mahiagom nining tungluha. Sukad karon, magkamang ka na pinaagi sa imong tiyan. Ug magkaon ka kanag-abog sa tanang adlaw sa imong kinabuhi. Himoon kong magdinumtanay, ikaw ang babayi. Mahimong kaway ang tao ug ang bitin, ug mahimong kaway ang imong kaliwat ug ang iyang kaliwat. Dugmukon niya ang imong ulo, ug paakon mo sab ang iyang tikod." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Diha sa Ginoo ana ang kaloy ug ang kapuno sa kaluwasan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Gikan sa kahiladman, nagatuaw ako kanimo, Ginoo. Ginoo, patalinghogi ang akong tingog. Abliha ang imong mga dunggan sa akong tingog nga nangamuyo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kun ikaw, Ginoo, magtimaan sa makalapasan, Ginoo, kinsay makalahutay, apan diha kanimo ana ang pasaylo, aron ikaw pagatahoron. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Nagasalig ako sa Ginoo, ang akong kalag nagasalig sa iyang pulong. Labaw sa mga gwardiya nga nagpaabot sa kadlawon, ang akong kalag nagapaabot sa Ginoo. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Kay diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug diha kaniya ang kapuno sa kaluwasan. Ug iyang luwason ang Israel sa tanan niyang kadaotan. Diha sa Ginoo anaa ang kaluoy ug ang kapuno sa kaluwasan. Pagbasa gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Korinto. Ang kasulatan nag-ingon, "Misulti ako tungod kay mituo man ako. Sa samang diwa sa pagtuo, misulti usab kami tungod kay mituo man kami. Kay nasayod kami nga ang Dios nga nagbanhaw sa Ginoong Hesus, magbanhaw usab kanamo
uban kang Jesus. Ug iya kaming dadun, uban kaninyo, ngadto sa iyang atubangan. Gibuhat kining tanan tungod kaninyo, ug sa magakadaghan, ang mga tawo nga makadawat sa grasya sa Dios, mulabi kadaghan ang ilang mga pag-ampo sa pasalamat, alang sa himaya sa Dios. Tungod niini, wala gayud kami kawadig kasibot. Bisag nag-anam nagkahugo ang among lawas, ang among espiritu, gilig-on adlaw-adlaw. Ug kining gamay ug umaaging kasamok nga among giantos, naghatag kanamog labihan kadako ug walay katapusang himaya, nga labaw kaayo kaysa mga kalisdanan. Kay wala kami magtan-aw sa mga butang nga makita, kundili sa mga butang nga dili makita. Kay ang mga butang nga makita, dili mulungtad ug dugay. Apan ang mga butang nga dili makita, walay katapusan. Kay nasayod kita nga inig katun-as na niining atong yutanong puloy-anan, nga mao ang atong lawas. Hatagan kita sa Dios og puloy-anan didto sa langit. Usa ka puloy-anan nga walay katapusan, og siya gayod ang nagbuhat. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Na kaninyo maanaw sa kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos ng Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Ibayaw ikaw, O Ginoo. Unya mi pauli sa Jesus sa ila ug nagkatigom na usab dito ang dakong panon sa katawhan ug tungod ni ini sa Jesus sugang iya mga tinunan, wala na gani higayon sa pagpangaon. Sa pagkasayod ni ini sa iyang mga kabanay, nangadto sila aron pagkuha kaniya, kaya mga tao nag-ingon man nga nabuang siya. Dihay pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem, ug sila miingon, ana kaniya si Belzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Tungod ni ini gipaduol ni Jesus sa mga tawo, gisuginlan niya silag mga sambingay. Unsaon man ni Satanas, paghingilin kang Satanas. Kung ang mga tawo sa usa ka nasod magunay pag-away, mapukan ka na nasura. Kung ang mga sakop sa usa ka panimalay, mabahin-bahin o magunay pag-away, mabungka gayod ka ng panimalaya. Busa ko ng gingharian ni Satanas, magkabahin-bahin, dili kinimulungtad, kundili mapukan o matapos hinuon. Walay makasulod sa balay sa usa ka tawo nga kusgan o makakawat sa iyang mga kabtangan, gawas kon iya unang gapuso ng tawo nga kusgan, unya makahimo na siya pagkawat sa mga butang sa maong tawo. Timan ininyo kine, mapasaylo ang mga tawo sa tanan nilang mga sala
ug sa tanang daotan nilang sulti. Apan ang tao nga nagsultig daotan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo. Kay nakabuhat man siyag sala, nga dili gayud mapapas. Gisulti kini ni Jesus kay may pipilaman good ka mga tao nga miingon nga siya giyawaan. Unya miabot ang inahan ug ang mga igsoong lalaki ni Jesus, dito sila sa gawa sa balay ug nagpasugo nga buot sila makikita kaniya. Usa ka pundok sa mga tao naglingkod libot kang Jesus ug mingon sila kaniya. Ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makikita kanimo. Si Jesus mitubag, kinsa ba nga akong inahan ug mga igsuon? Unya mitan-aw si Jesus sa mga tao nga nag-alirong kaniya ug miingon, ani ang akong inahan ug mga igsuon. Kay ang nagtuman sa bisan unsa nga gisugo sa Dios kaniya, moy akong mga igsuon ug akong inahan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Gaygo ni ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko din ni Kristo, mayong gabi ka natuntanan. Aniyala kita sa kanapulo nga Domingo sulod sa tuig. Siguro mga igsoon nakadungog na muni ini. A priest is always wrong. Because if he begins his mass on time, his watch is advanced. If he begins a minute later, he keeps people waiting. If he preaches too long, he makes people get bored. If his homily is too short, he isn't prepared. If he owns a car, he is luxurious. If he does not own one, he does not go with the times. If he goes out to visit families, he is always out. If he does not, he has no time for them. If he asks for donations, he is a money maker. If he does not do it, he is too proud and lazy. If he takes time in the confessional, he is too slow. If he makes it too fast, he has no time for his penitence. If he renovates the church, he throws away money. If he does not do it, he allows everything to rot away. If he is with the youth, he forgets the old. If he is seen with women, he is a playboy. If he goes with men, he is not normal. If he is young, he has no experience. If he is old, he should retire. As long as he lives, there are always people who are better than him. But if the priest dies, there is nobody to take his place. Mga igsuon, dili ba ingon man usab ni ine ang nahitabo sa atong Ginoo diha sa atong Ebanghelyo karon. Adunay mga tao nga nag-akusar kaniya nga ang iyang gahom sa pagpapahawa sa daotan ug mga giyawaan gikan kang Belzebul, ang prinsipe sa mga yawa. Aduna pa manggani uy mga katawhan nga buot mo bitik kaniya aron gayud lamang sa pagpamatuod nga kung siya pinadala ba gayud sa Dios. Ang kinabuhi ni Jesus dinhi sa kalibutan na puno sa daghang mga kasakitan. Mianhi siya aron sa paghigugma, pag-alagad ug pagluwas sa katawhan. Apan gihukman siya dili maayo, gisakit ug sa katapusan gipalansang sa krus. Usa sa pinakamapait nga kasinatian ni Jesus ang pagtawag kaniyag Satanas sa gisaysay
sa atong ebanghelyo karon. Dahil pipila ka mga magtutudlo sa balaod nga nangabot gikan sa Jerusalem. Ug sila miingon, anaa kaniya si Belzebul. Ang uban miingon, ang pangulo sa mga yawa mo'y naghatag kaniya sa gahom paghingilin sa mga yawa. Aduna gayod ay mga tao nga sobra ka-insecure sa ilang mga kaugalingon. Dili ba? Sige lang o panghimantay sa lihok o buhat sa ubang mga tao. Unya kung dili mga yan, o dili nila masabtan ang imong mga buhat, ilaladayon kang dauton. Adunay mga tao nga dili makontento sa kung unsay anaa kanila. Adunay mga tao nga hangol sa kadungganan, sa katilingban o sa gahom. Usahay ila namang ganing buhaton ang tanan, bisan pang pagpangilad, aron lamang makuha nila ang ilang mga pangandoy o tinguha sa kinabuhi. Samtang sa laing bahin usab, dagan usab ang anaadiha, nag-antos sa kalisod, aron sa pagpaningkamot niya mo asenso sila. Adunay mga tao nga nag-antos aron sa pagbuhat sa matarong ug pagbuhat sa mga butanga insakto nga paagi. Adunay mga tao nga nagbuhat sa maayog matarong aron makapuyo ug hapsay ug simpleng kinabuhi nga layo sa kagubot. Diha ilang gipuy-an ang mga pagtulun-an sa atong Ginoo. Ang pagpuyo diya sa mga pagtulun-an sa atong Ginoo ug ang pagsunod ni ine sa matag adlaw maong pinakamaayong butang nga angayong buhaton natong mga katawhan sa Dios aron maandam kita sa mga butanga umaabot. Dili nang pagpangdaot, dili nang panghimantay sa uban, dili nang pangmarites ug pagpanlibak. Bulahan gayud katong mga tawo nga nagsunod sa mga kinaiya sa atong Ginoo ug ang mga tawo nga nagmatinumanon sa iyang mga sugo. Mao kini ang tinuod nga nagpuyo sa simpleng kinabuhi sama sa atong Ginoong Hesukristo. Diha sa Ebanghelyo, makita nato ang pagpadayon sa atong Ginoo diha sa iyang pagsirbisyo sa katawhan. Dinhi gipakita gayud ka nato sa atong Ginoo ang iyang mahinungdanong pag-anhe. Wala namang gani siya makakaon sa hustong oras. Kanunay na lang siya nakigistorya sa mga tao ug nag-ayo kaniya itong mga may balatian. Wala na gani siya usahay oras diha para sa iyang kaugalingon. Kini nga mga butang nga gibuhat ni Jesus sa itong ebanghelyo karon, nagpakita sa iyang pagtugyan sa iyang kaugalingon alang sa uban. Kini nga mga butang ang kinahanglan natong unahon unta, mao ang pagbuhat sa kabubuton sa Dios. Dili ang atong mga kaugalingong mga insecurities sa kinabuhi ug dili ang atong mga kaugalingong tinguha sa kinabuhi. Ang pagtuman sa kabubuton sa Dios mas importante pa kaysa sa atong mga kaugalingon nga mga kagustuhan. Sama sa atong Ginoo nga mas gitagaan pa niyag bili ang pagsirbisyo sa uban bisan pa gikaalaan pa siya nga buang. Kay sayod gayod usab kita nga dili tanan ang makasabot dayon nining mga buhat sa atong Ginoo. Apan kung kita kinasingkasing nga naghatag sa serbisyo alang sa uban, makasabot gayud usab kita sa mga kinaiya sa atong Ginoo ug makatunpud-unta kita niini. Kay nga atong Ginoo maayo gayud ug maluluy-on. Bisag sa daghang higayon
nga gibi-ibi-ay o gipasipad-an ang atong Ginoo, wala gayud siya muundang sa pagsirbisyo sa iyang mga katawhan. Makat-on gayud unta kita ni ine. Hinaot panta. Palihog manindog. Karoon nato'y padayag ang atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan na makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit og sa yuta, og sa tanang makita og dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, sa Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, ginakasamahan sa wala pa'y katuigan. Dios ikan sa Dios, kahayag ikan sa kahayag. Matod nga Diyos, ikan sa Diyos nga matod. Gyanak di binuhat, usag kiniya samahan. Pinagi kaniya na nga himo ang tanan. Tungod ka natong mga tao, galang sa tong kaluwasan. May kanaog siya, gikan sa langit. Salalang sa Espiritu Santo, nahimo siya may lawas, gikin na Maria nga ulay, ug nahimo ang tao. Tungod ka nato, gilansan sa cross, sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya na matay o gilubong. Sa katulong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Misa ka sa salangit, ang nagalingkod sa tuho samahan. Mubalik siya nga mimiyaon, aron sa paghukom sa mga buhig sa maminatay. O gangyang gingharian, walay katapusan. Nagato kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo o gang maghahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya samahan o sanak. Dungan samahan o sanak. Gisimba siya og himaya, og misulti pinagi sa mga propeta. Nagato kami sa usa, santos, katoliko, og apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa kabunyag, alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanaw sa mga minatay, og sa kinabuhi sa umabot nga kalibutan. Amen. Uban ang tumang pagsalig sa naghingapin nga gugma sa Dios, maghalad kita karon sa atong mga pag-ampo alang sa atong mga panginahanglan ug mutuaw kita. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang tanang nangulo sa simbahan, magmadasigon, magmatinud-anon, ug magmanggiluyong musangyaw sa maayong balita ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga naghupot ug otoridad sa kalibutan, kanunay magmando uban ang kaligdong ug maghago alang sa kalinaw uban ang hustisya. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang tanan nga nabiktima sa mga krimen, makabaton og pag-alim sa ilang mga samad sa kahadlok, sa ingon maangkon nila ang pag-usab, ang kalinaw sa hunahuna. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos sa bisan unsang matang sa balatian, makasinati sa makaalim nga gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, nga ang Venerable Teofilo Kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Nga ang mga himalatyon, malinawong mupanaw ngadto sa kinabuhing dayon, ug sila nga nagbangutan tungod sa pagtaliwan sa ilang mga minahal sa kinabuhi, mahupay tungod sa paglaom sa kabanhawan. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinghugi ang among mga pangamuyo. Diyos sa mga mahan, namati ikaw sa among mga pag-ampo ba ng gugma, liguna kami sa among pagtuo, kiniamong gipangayo sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen.
palihog manindog. Mga igsoon, pagampo ka mo, nga hugang inyong sakripisyo, dawanta sa Diyos nga mahan makagagahom sa tanan. Alang sa pagdaig, paghimaya siya ngalan, o galang usab sa mong kapuslanan sa tibok ng santos nga simbahan. O Ginoo, tan-awa nga mahigugmao na nga mong pagalagad kanimo, dawatang mga gasa nga mong gihalan, ug tabangi kami pagtubo diya sa Kristuhanong paghigugma. Kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo man kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Santos nga mahan, Diyos nga tunhag makagagahom sa tanan, na nga'y matarong gayo niya mapasalamat kami kanimo kanunay sa tanan dapi. Pinagin na so Kristo among Ginoo, kasi atungod ka naluoy sa kasaypanan sa katawhan, nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga Berhen, nagpasakit siya sa krus, o giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon, o sa iyong pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahanturan, hubo sa uban sa mga anghel o mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awing. Santos kay ikaw, Ginoo, ang tuboran sa tanang kasantos. Ipadalang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa. Aron may imo kinialang kanamo. Ngan lawas dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, may kwasyao pa. May pasalamat ka ni mo, may pikas umiatag ni ini. Ngadto siya mga tinun-an umingo. Dawata kine, ninyo nga tanan ukanan. Kay kinimong akong lawas, nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagitapos ang panihapon, may kwasya sa kalis. May pasalamat kanimo pag-usap. May hatag niningad to siya mga tinun-an ug mingo. Dawata kine, ug panginom kamong atanan gikani ini. Kay kinimong kalis sa kong dugo. Sa bagog tunhay nga kasabuta, ang dugo ngay ulaalang kaninyo, ug alang sa tanang mga ta, aron ang mga sala mapasaylo, buhatak kini aron paghandom kanako.
Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon pagkabanhaw na so Kristo nagahalad kami kanimo amahan, niningpan sa kinabuhiog kalis sa kaluwasan, nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip niya ngayon, nga muatubang mualagad kanimo, himuang kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo, hinumdumi ginoy mong simbahan sa libo kalibutan, himuang mahingpit kami da sa gugma, uban ni Francisco among Papa, ni Julito among Obispo, sa tanang mga paring, hinumdumi usab ang mga igsuon nga nangamatay. Ang kalag ni Froilan Maria Francisco Francisco Maria, ni Sia Simplicia George Conrada, Susano Emiliana, Artemia Claudio Casiano Jeremvi. O tanang mga kalahag ng pahinungdan ni Santos kami sa karon. Malaumon niya mabanhaw sila, o tanang nangamatay diya sa imong kaluoy, dada silang tanan sa pagsunod sa kahayag sa imnawong, kaloy ikaming tanan. Himuwa kami ngayon nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan niya ulay sa Dios, uban ni San Jose Ambana, uban sa mga apostoles, ug sa tanan niya mga santos, nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila mo ikaw nga day, gunog ang ikaw nga himayaon, pinagan ni Yesu Kristo, imong ana. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatang anak kanimo makagagahom nga amahan. Diya sa kayo sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya, hangtod sa kanturan. Karon magamo kita samahan natong gamito na mga pulong nga gitudlo ka nato sa atong manunubos. Thank you.
Mangayo kami kanimo ginungay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nini panahuna. Aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala. Ugmay layos tanang kasamo. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik na so Kristo among manunubos. Ginoong Hesukristo, naging unkasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa iyong simbahan, hugsibo sa iyong kabubuton, hatagi kami sa iyong kalinaw kahiusa. Ikaw nga buyog hari hangtod sa kahanturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay mana kaninyo. Ipakita ta nga itong paginig sa unay, kalinaw. Kinimo ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alin sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. God,
magampo kita. O Ginoo, ang imong makatambal na gugma, magpalikayunta ka namo sa sala, ug magpahamutang ka namo diha sa dalan, nga magdalang anak kanimo. Kiniamong gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Paliog man lingko dalan sa mga pahibalo. Parish announcements. Ang ikaduhang love offering collection sa miaging Domingo, June 2, 2024, mikabat og 38,026 pesos and 35 centavos. Gitagana kini alang sa church projects. Sa miaging semana usab ang atong opisina nakadawat og mga donasyon alang sa church projects, diin mikabat kini og 22,120 pesos nga gikan sa mga musunod: Calm Sisters, Katrina, Botica de San Francisco, Chiki Familiar, Roel Acabo, Emmanuel Joseph Adlaon, Maria Paz Junisha, Joel Duterte, Malik Bakiling, Asonio Gadiana and Family, og tulo ka anonymous donors. Ang atong bone chamber sa katedral nga anaa mahimutang sa tuong abahin sa gawas sa simbahan, open na for reservation. Palihog pag-adto lang sa opisina para sa dugang nga kasayuran. Aduna na usab kitay kasalan ng bayan karong umaabot June 28, 2024. Alang sa dugang detalye, palihog pag-adto lang sa opisina sa parokya. Daghan kaayong salamat. Palihog mangluhod. Pag-ampo ngadto kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalipdi kami batok sa mga panlimbong o pagsulay sa yawa. Paggangon unta siya sa Dios. Kami mapaubsanong nag-ampo. O ikaw o prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, pinaagi sa gahom sa Dios, magtambog sa impyerno kang Satanas, uban sa iyang dautang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, og naninguha sa pagpukan sa mga kalag. Amen. San Miguel Arcangel, panalipdi kami. Angel of God, my guardian dear, to whom God's love commits me here, ever this day be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen. Palihog manindog. Ang ginumana kaninyo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dadang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios. Mayong gabi kanatong tanan. Maria, mamay sa pagkakas.